Saka tau ba makanaraka rilaan tanu Allah. Saka tau ba makanaraka sa jahannam bebeng ka ina ka karumang ka wata ka bebay na makanaraka da concern kaon da awid ka da panagunta maon da ka alina subtad ka. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lidis niya so ginawa niya gusto pamilya nga wata ka anting ka bebuka tunganen ka karumang ka langon lidis ko na how come what process tunay ukit akilidisan ko mga wata ka papuno-puno ka TV ago mga internet so wala nga taga kilidisan wata sa naka dyan pati man nakitalon o bai kunara ka dyan karuman yan wata yan na mama laki niyan, agusto ama yan. Pati man nakita niyo kung nakakatyan niyo. Kami sa norte, naad na Mayor Road. Mayor, ha? Ada nga Mayor. Ada nga sa Mayor. Mayor Road. Ginawa niya ka lagim sa ranaw nga Mayor. Ay malakita. Sa Mayor. Gina Mayor na suwatayan na di Sirat al-Maut. Siya may gula sa norte. Di yung turo sa ngaran ng mayor. Di sekarat al-maut suwata yun. Apakah tutaya dia na engineer. Di ang last na si wata yan. Wata ko lain. Naman, lingan-lingan ang kasa bagar gagaw go limo. Tano dingad na yan. Pung kawata ka na very smart ka, very handsome ka mama. Pia ka pag-eskwela saka bigyan ng sa truck, eskwela, university mapia, miya ka buar exam ka, langon taman, na pia ka pangaro masaka sa matay, mapia pamilya sa ranaw, ikadua na bigyan sa walay, langon taman na iman to na dead na sisukataon ta sa lungan na maori. Oh, eh dead pataka. Dead na complain ka sa lungan na maori at ina ama uway din. Dead na problema ko dunia ka na ende so agama ka. Ay mata na pikiling sa along na maori din bisa ketananang sa along na maori palan bisa siksa ko makan andi so agam makan andi ka niat andi na so agam makan dakarakan pranag na dakarakan pamangdo na dak mailay sa walay so agama andang ke so agama sirkaman narod miat tayo mutamata amano to dapat mata nami na iti tito ka panakat kanabi nga panakat sa lasuriko ada mbayad sa rana sa lasuri ko. Kung napasin panagata mala. Ayit na malas katra na si wata ka. Muasyarat mga nasa pagkariyan. Ada pa na bubay. Pinakatay wata bubay ka, lima na dakan dieta. Peray gumit ka sa likod sa tayo. May ko din ka. Tama kong kiro ka, gumit niyan. Pangilang gumit niyan. Tumangga ka. Lima-lima na tayo. Tilir ka sa gikar dengan muasyarat mangsa terjadi. Ini kabina sangat umat Muslim ummah na susur kini targan sangat pananguntaman ng Nabi agi pananguntaman agi maguyag manari gipad ignite. This is not a complete bin nga jod ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, this is ignitor gipad ignite. Ledot traka brung gunsi amma pura andor kaneng kapagagama. Gia namasifat gia tabligh na ba complete din. Kagi ignitor bet na yan. Ama pasal kaya na miyander so agama, miyander so akhlak, miyander so paling, miyander lang untaman. Kenapa ka tebli na kapetto na kapettulo ka? Kenapa? Giya ka plima, gina ignitor ya. Na plima na epa ka ignitor na nga dunia. Epa ka ignitor na nga mga westernization. Ano man yung kapagapagagama nga? Sa Bangladesh, nasakatawa tayo na piyakapag sa London. For medicine. Miya ko manap ko sakit na putid no. Na inalay amen sa airport sa Bangladesh, sa Dhaka. Na wheelchair na nga watayan. Na sunsugay pa ka doon ako kupay watayan. Na ama ko na mapigan sa lunga na maori. Kadunggan biyat ako agama kata putay ako. Miya tayo suwat. Di ka rin yan man. Kana bayan, speeches of fanatic, fantasy bayan. Gina-concern na yung mga sa pagariami. Doon tanod lang sa lunga na maori. Wan buwa para tayo sa lunga na maori na magiktiar tanong kay gimasa. Amin na may stroke tanong na magiktiar ka. Ate pera tayo may stroke ka. Sunsok kini, tumpong tanong sa gina sa mga latest, altest,
Mercedes na may mga bago mga lepis sa sakit arthritis tago mga diabetes. Miya kadto Kalimantan ba? Na ka pagkagamang na ma-stroke ka, ma-cancer ka, ma-heart attack ka, natunap na naimig ka insalat ko mga wata ka. No, mitumpo ka mga wata ka sa aga masang gulub ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na may tumato na automatically Allah will change their mind. Tagi power ang gulub ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agina heart to heart feelings at na heart tayo pun sa puso. Aawid akal mga sab. Kenapa ya? Mind to mind na information. Gina heart to heart tayo. Aawid akal, mga tao sa mga nabi, ya ayuhan naso, kulu la ilaha illallah tuklo. Mga tao na sabot niyo, pagintaw niyo la ilaha illallah. Kaya nga baka masabot ko na nakadyanam lang masugusur ko Allah Ta'ala. This is not a joke life. Kenapa ya? Katumbangan ng dunia. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Palad na akal. Palad na akal. So kada to ka na akal. So tamo ka na akal. So knowledge ka na akal. Wa ma utikum min ilmin illa qalil. Aya ini bagay wala kung manusia knowledge na very very tiny atom iota amya kay tito knowledge. Ipagamog ka. Hindi ka kata na ginawang ka. Iota of knowledge, atom of knowledge, cell of knowledge ang aris kaniman to. Nipugang-puga na lawan ng mapiyam. Tamo ka din panalawan na may na makukaron. Ay di pagang-bugula sa Quran. Aso gibo gunsi o karon. Lala to lalay na pipirag pulo ang mga mama pugit sa uta. Kaba na palain gunsi. Nada gunsi ka ape sa timan. Da. Ay buro ka na itim. Kapresol dyan, 50,000. Nakamilyo na nga, nakaisumiyagit si Koko, miyado lang. Danap ni milyo na di dito rin na bangko kaya dyan. Sumiyagit sa pita, ginawa niya langon. Naman doon na, sila to na langon na dilan. Di makatip sa teman. Di muasyarat, kapag din sa mga watayo. Lagi no makambiyat ka sa bay. Wata ka bubay na karong mga sing Islam mele muti'a, muttaqiya, saliha, mu'mina. Allahu Akbar. Namiyali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadith. O Nabi sallallahu alaihi wasallam pitro mga ulama na sakata wa bay. Asisya pa rin sa orat yan, asisya pa rin sa mga sugun wa Allah. Malakan si Allah Ta'ala. Di niya pendunsian so karong man yan kung mga tamo kayo kung mga watayan. Kung kabuli mga ina kung mga watayan na siya pa rin sa langon na ginawa niyan para po Allah Ta'ala na timbang apito pulwa auli ang mga dato. Ito na mga awliya, lagi di Abdul Qadir Jalani, Junaid Baghdadi, mga awliya. Sa katawbay, iman to, inilang tanong sa mga buwatan tanong, nabay, pipiyakan ditar, tekatan, tekate. An mapiyakailar ka. Na mga board exam na ini para daro sa from illegal na taman sa Ranao na congratulations alhamdulillah kasi Siti Mariam nakatay sa buntal yan na sina inyo alhamdulillah sar kata piya ka laklakpungan sa illegal na taman sa Marawi nandrip ka man nagugay palit mga inkanto at kabuhat kasalanan palit mga buntal ang mga mata agito sa mga streamer o mga may mga pasa exam board exam disulutan dimbay-bay, Allah Akbar. Na ini para nakabuntal ka, katan sa watakan, matay do, di matay do. Nasipat ini, di ka di pakasinaan sa lang na top sagad. Natika bentukan, na pinaka sumagad na milyon na misina sa mga wataka, anda nga, baog na salawa na mo rin. You're displaying your lady. Ayaw wara ano ba na aurat, ay man aurat na pasapungan. Ikaya, if kumamala na baka budem dia ka Allahu Akbar. So dapat nasapungan na siyaw ang abad. Dia kaya sa malaikat. So tugur Rasulullah, idha fatakal hayat faf'al ma syi'ta. Igilang miyadar ka so kaya nasaan sa suun nga so ang adin. Na al hayat syu'b min al iman na so kaya na padanan sa branch of parate.